Now, tuna na to ang 70 weeks of Daniel. Okay, eternity past, no? Then timeline, then katapusan is eternity future, new heaven and new earth. Sa pagbasa ni Daniel sa book sa Jeremiah, ang Ginoo naghatag kaniya og revelation. Mao to ang 70 weeks of Daniel. Ingon pa niya, sa dihang gabasa siya sa Jeremiah, in the first year of his reign, I, Daniel, understood from the scriptures, Jeremiah 29:10, according to the word of the Lord given unto Jeremiah the prophet, that the desolation of Jerusalem would last 70 years. So, gahon na po mga tao nga, after 70 years, mabalik na sila sa Jerusalem, sa ilang city, sa ilang lugar, ug hapsay na ang paminaw nila after 70 years. Pero dili di ay, naa pa di ay 70 weeks of Daniel, orasan para sa mga Israel. Mao ni ang clock, 70 weeks for Israel and their holy city or 490 years. Bracket, gikan diha, padulong diha, 490 years. Now, so ano nga time, naghatag ang Ginoo kang Daniel og vision. Adri ang 70 years of captivity. Pero after that, magsugod na po ang 70 weeks of Daniel. Ingon pa sa Daniel chapter 9 verse 25 down to verse 26, gikan sa pag-rebuild, sa command to rebuild the wall of Jerusalem. Mabasan mo sa Nehemiah chapter 1, niadtong March 14, 445 BC. Gikan anang panahon na padulong sa Messiah Prince sa triumphal entry ni Jesus Christ niadtong April 230 AD na ay 7 weeks plus 62 weeks or 69 weeks o baka 483 years. Ang pangutana nga nung 69 raman na, ingon 70. Of course, wala pa, no? Naputol pa ang orasan. Ato nang hibaluan ay ato ka nang nahisgutan ganiha, dili ba? Now, sulod niya na nga mga simana, sulod niya na nga mga katuigan, niabot ang ilahang Misaya nagpakatawo sa Bethlehem. Pero pag abot niya 33 ang Misaya gipatay. Mao na ginaingon sa Daniel chapter 9 verse 26, the Messiah be cut off. Namatay siya, gilubong siya og nabanhaw. Anang panahon na mga kaigsuonan, natapos ang Old Testament og niabot na rin ang New Testament. Human siya nabanhaw si Jesus, nipuyo siya sa kalibutan og 40 ka adlaw para magpaila nga siya nabanhaw gayod, tinuod gid siya nga Ginoo. After sa 40 ka adlaw, siya mikaya padulong sa langit og nipuli ang balaang espiritu sa kalibutan. Mabasa nimo sa Acts chapter 2, the Pentecost or ika-50 nga adlaw gikan sa pagkabanhaw ni Kristo, Pentecostes. Sa Acts chapter 2, this is the birth of the church. Gitawag kini nato nga bracket nga time nga church age or grace period. Nabilong kita ni ani nga time mga kaigsuonan. Ani nga time wala na ang Israel sa ilahang orasan kining weeks, no? Ngano kay ilahang gisalikway ang Messiah. Ingon pa ni Paul sa isa ka punuan, sila giputol o gipuli ang mga hintil, no? Gipuli ang mga hintil. O nakita diyan ni 2021, nara 2021, dili ba, no? 2021. Wala kita kabalo kunos amo tapos ang church age. Sa pagtapos sa church age, of course, muabot na si Kristo Jesus. Apan wala ta kabalo when mo balik si Jesus, right? Dayon, pagbalik ni Jesus, anang atak na, magsugod na dayon ang ika-70 nga semana sa Israel o sa ilang holy city. The remaining 1 week or the 7 years. 69 weeks plus 1 week equals 70 weeks. So, nianing isa ka semana, ingon pa sa Daniel 9:27, maabot si Antikristo. Maghimo siya o decree nga adunay paghalad-halad diha sa templo sa Israel, templo sa Jerusalem. Pero sa tunga-tunga sa semana, pahunungan niya ang mga halad ug ang kangilaran, ang kasuko, ang tribulation moabot na para sa mga Israelites. Gitawag kining Jacob's trouble or the Great Tribulation, kining second half sa 7 years. This is 3.5 years, mga kaigsuonan. Wala na kita di ani ang church sa pre-tribulation kining view, mga kaigsuonan. Wala diri ang church sa kalibutan. Si Jesus to sa langit, naghimo siya og Pinoy-anan nato, gi-prepare niya. After mobalik siya sa kalibutan, no? Mao kini kita kanang pula. After mobalik siya sa kalibutan, dayon kita ma-rapture padulong sa langit. Mabanho ang mga patay o kita i-translate padulong sa langit. Mutagbo ni Kristo in the air. In the air. Maguban sa kawanangan. Then after that, 7 years sa kalibutan, mobalik kita
sa kalibutan with Christ na judgment dere o mag-reign with Christ for 1,000 years. Ang Hudyo ug ang mga Hintil mag-uban na didto sa paraiso, didto sa reign ni Christ sa kalibutan 1,000 years. Kaya lang kining theocracy, dili democracy, dili kini siya communism, kundi theocracy, diin ang theo or ang Dios mo'y magdumala sa tibuok panggobernohan sa kalibutan. And then, judgment, gubat, gubat, judgment, then new heaven and new earth. Now, balik kita ni aning atak na human sa 7 ka tuig nga tribulation, ang tibuok Israel nagayod, nagtuo kang Jesus. Gikulata, gipangpatay, gipersecute sila ni Antikristo, piki man dayon niya Kristo. Gipahunong niyang halad-halad, katong dayon Kristo na tao sa unang panahon atong gipatay mo to'y tinuod nga Kristo. Then all Israel will repent and all Israel will be saved ani nga time. Matuman na dayon ang prophecy sa Daniel chapter 9 verse 24 naradiani, to put an end sa ilahang sins, to finish their transgressions. O sa giingon sa Romans chapter 11 verse 25 to 27 na all Israel will be saved ani nga time. So this is the 70 weeks of Daniel. Hinaot nga naa ka mo'y na learn. Kung gusto niyo og copy ni aning wali nako karon, pag-chat lang mo sa ako pag-message mo sa ako, pag-comment po diha, aron masend ako sa inyo ang PowerPoint ni aning nga message. Kung gusto ka mo og kanang pangutana o baka likramo, na pwede ka mo maka-comment ana sa comment section below. Salamat sa inyong pagpaminaw ni aning topic. Dalay ko ng Ginoo. This is the Truth Bible Program. Ayaw di kalimot og like sa page, like sa video og comment. Dayon, share pod aning video sa uban aron makabalo sila. And also sa YouTube channel, pag-subscribe ka mo. This is the Truth Bible Program.